Ini ang atong latest update bahin sa kayunta sa tuwang panahon karong adlaw Huwebes, Nobyembre 3, 2022. Ganinang alas 3 sa buntag, ang sentro sa atong ginamonitor na low pressure area kod LPA ana-ana nahimutang 420 kilometers silangan or east sa General Santos City. Sa mosunod na 24 oras, ang Eastern Visayas ug ang Bohol makasinatig medyo madag-umon ngadto na sa madag-umon nga kalangitan inabanan sa mga pag-ulan tungod aning trap sa LPA. Ang nabiling bahin sa Kabisayaan, Palawan, lakip na Calayan Islands, o ang Occidental Mindoro, makasinati aning maayong tempo sa panahon. Upasulabi ang haring adlaw, apan aduna lang gihapoy mga kayunan sa mga kalit ng mga pagpanag-o mga pag-ulan. Tungod na lamang aning mga localized thunderstorms, ilabi na initayong hapon o sa gabi. Patayon ta mag-monitor sa atong mga gipang-issue ng mga thunderstorm advisories o uban pang rainfall warnings. Para sa dugang impormasyon, bisita atong official website o dili lang takutog gikan diri sa buhatan sa DOST Pag-asa Mactan kini si Mark Gales. Daghang salamat og mag-amping tang tanan.